Unsa man nang naong ni murag wala naman dyan na naitsura. Sus. Unsa naman yung negosyo day sa atong inventory na ko diri day. Pati nagpaglugi. Damo na. Labas katunga ang lugi oh. Damo na na. Kay ikaw wala pa gali naghinangat ang eleksyon. Nagpabarato na dayon ka na yung atong bugas. Tan-awa na ron, ha? Ya, awan na ron kay ang ato ang bugas nga tag 20 nga imong gibaligyan gahapon. Gininyahan sa kadaghanan sa tong siningan. Ya sa pa may baligyan ako ron nahurot naman ha. Wa na kay ka kumpra. Ang katutagod si tagkilo di ay. Nagkinan siya to. Nasagol man ako sa tag 20 kay nahurot naman ni wala nang ko ikahatag. Ina ka na ko nga. Ayaw to isagol ang tagod sinta. Adto to baligya sa kanang dili taga diri. Nga namin nag-away gahapon ko nga wala ko ikahatag usam na nako. Black eye pa lang po. Ita sa limo. Nagpibawal lang ta ka kina ako usa ka sakong baso graba ito. Isagol man to na to. Ang diri oh. Dako kita alkansi. Yung sa una na ko ron kuya, ikaw mong good kuya, good. Sa dyan ni tanan dyan kuya, tanawanan ni ron. Basta maabot sa point kuya, wala tayo kao na ni. Na. Ita ba yan eh? Yan na kay plano ron, sa may buhat ko ni mo ron. Huwag iti ko kumpura ni. Na, batay, apel ito ang paguto nga ni di. Eh, Lugi. ala. Ala na po ay. Ito lang sa mga kapitan na niya. Ay, kuya, ay, sabi kuya. Lagi mo nagdamarang kuya. Ala, lagi mo. Victor man day. Victor sa kanang saa di saa. Halat ka. Sir, Ay, may buntag ya. May buntag ya. Patay Mo, sir. Maningil ta ko sa utang. Hindi mo tayo dugay-dugay na dyan. Pinanakatuwid. Kuan man boss sa kuan mo gunigo na mo angat-angat eleksyon ba nya kanang na busy po kubod ka ng kuan ba nang mag-busy pugas-pugas pud ba? Ah. Di man good sir kay saan ko na nimo nya. Balitaan ako barato ko no kag baligag bugas ron. Uy tag 20. 20 kilo akong baligya lagi diri lagi. Kay kini lagi mulansar tag kapitan. Ano na silang sa ko. Totoo ra gito. Lagi, taon na gina akong utang gyud. Di ni may mabayaran kailangan mabayaran gini nimo. Unsam day ka kuya. Uy, nagpatauaw ka naman lang. Tinantuhan to lagi bukas kumompra. Tinantuhan to. Gara-gara pa kuya. Gara-gara pa. Tanawa na ron ha. Eh wa na gud ka mo tungas sa opisina ba? Inig kuan inig mudaw ko pananglitan ro eleksyon, ako lang yan dublihon pagbayad. Batuga kag lang sa dog kapitan. Ya. Ngano wa man juga kabayad si mong utang? Wa ko kabayad kay baligyan na kong 20 kilo bugas kay lansar ko kapitan. Nana sa langsad. Ang gisaan na to sa presidential sa una nga itag 20 ang kilo. Wa man gina matumat ikaw no. Katong presidential election isaad dunay ni saad ato nga kanang kandidato nga itag 20 niyang kilo nya ni daog siya wa man gid matuman mo karon lansar ko kapitan ang akong tindahan gitag 20 na ding kilo na kong bugas. Napundoy noon. Saon ta man ron. Problema naman gini. Nalimot pa ko boss wa man dito tindahan sa itohana di ay ako naamo ko tindahan. Bugas mo na akong tag 20 kilo na purdoy noon ko. Saon man tani. Ako isip na igo rap sa kong naningil. Ya, problema naman gini. Di man gid mahitabo nga muli ko dito sa opisina, wa ko ida kwarta. Yap, yap. Ay. Niagron kap ay. Niagron di kap ay. Oh, ate ka diri kino. Oh, diri. Sa taon sa ka nga. Oh, boss mo nin magpalit siya na bugas. Usa problema nimo? Balik lagi ko rin palit sa bugas sa gili mo kay paraturo kay bugas mo. 20 kilo dai. Nga unsa pa may hatan ako nga Wala kay bugas ha. Wala na lagi. Hapit kang galit. Hulo ta di ay. Oh, nakutan na sa mong bugas. Anong bugas mo naong dai? Ayaw sa ni kuya. Dagkay ko Kilo mo ha. Kabalik us ka kilo lang gyapon ko anong sakit. Ana ko malungar ko Wala bugas. ko ko Wala public jud to. kuya. Unsa man jud ikahatag anak niya? Pagtitilan ning butis ko naong boss. Ah, ay di lagi angay gina sa kuha ng bugas mo dasi mo kuha. Tagad ka barangaya. Taga diri ko. Dili na kuya mo ni nagpalit gahapon nga nagmamamba ba tong ipagkaon mo atong. Oy ganahan ka to. Tag 20 lang kilo bugas ako diri boss. Dang sa dagang bayad pa ba? ako utang ako nimo. Ako di ka kabayad sa mong utang. Wa ko lain tuition. Di Asa ba jud ko sa dai, tigay sa ning bugas dai. Katong kanon to kanay kaliro dai. Kato dai. Sige ato. Nanaw lang ako yata. Nana ko kabutan. Tinuod ka kap. Oh, balag daw ako. Nay kalit dai, tigay kaliro dai. Bugas kanon dai. Ninduta dai nga. Di na kumister pa maglungag dai ni kap. Ninduta gid ni. Ako kita Butarigi ko ha, butarigi ko ha. Butaran di ka git, butaran di ka. Ulan sa ligo. Mo na gina. Kinsa ba ni imo wala. Ningil ni sa akong utang niya. Mo na niya resulta, hindi ko kabayad. ningil ko na ningil. Ningil na. Dugay na pila na katuig ginong
lending nga wa pa mabayri. Sa ato pa kap. Kana ni mo ginegosyo day. Inutang na mo na sa. Inutang. Mo day? O, tara kuya. Oh. Salamat ka dilo. Tunay mo na. Salamat juga kayo. Wala, ano na. Loyal. Oh. Dali do. Ato na ko. Sige, sige. Kiring kayo sa nali malipay tao no. Kumusta ay lang ko pabayra mo? Butan ko na yung kuya good sir. Tagay sa nag-chance sir. Sige, natagi ko kanon dito. Suraw ako igo ra chat puguna ningil ra ba nga. Ya, ayaw niyo, ari ko matog, mapakaon ka na ko. Butang ni. Layo kay tong Cebu. Wala nagigigda, naging kagiro ato boss. Saon mo na ron. Mapay sa may bas atutas police station og Ayaw. Sitol ali. Ayaw, boss. Ayaw, boss. Ayaw sir. Ay, Ayaw tayo. silbi yun. Ayaw sir. Ayaw sir. Atutas police station.